Kumpadre, Kapaday. dakayan kilungog mo ah. Ay, huwag kapaday. Kitagman no ba? Mabalin na rabanan no ano mabalin na karasanan. So, Nadanom kumpad. At alam sa pelat, adanom na ni. Di, Adalim, at tuktuklawi jay. At dan sakit lamos na kumpad. dalat akalungog dato padre. Kita mata pa at tiyanan tayo pelang da. Kumumul ka manan. Hanin. Rapak pa lang padre, rapak pa lang. Baka daman di kita kihot kadakuhan na tam, paltatan. Malagip mo yan, hindi pinag gamgamat ko't kiwat. Uwan na kumpad at malagip ko adak pulos malipatan de jata na iyosar ko nga ro di kiwat na intad mo. Aday. Uwan, kumpad. Dati pirmi nga tursi ka kasyan. Berbi nga tinursem. Kasyan yung pamainta kanya padre. Nung dati rantak ti bumangon. Uwan kumpad. Gamatan dami nung sa datursi. Igawid daya. Gawin ta. Kaya mas na kami taparbangon no. Ano pag igawitan da kanya? Man, Lingisan na ya. pirmi nga lingisan ka sana ilak ka. Tawagan makabangon na. Padre, may kung kita dito itakwa. Uwan kumpad. Para ipak kumalatan no, da kwa, lumabali na marapanin ta. Ano to brak? Uwan kumpad. Ada kita awat ko nga building, building. Dati helper ko, nang unang kat nagkitanda pa nga duwa. Apay. Bakit day? Tiyo pala lang. Kasta, ngani ka ngayon na kasta. Waka makat ka duwa. Makasursuro daan, pumanaw daan. Uwan kumpad. Kasta nga talaga. Pumatak dirdat shop daan. Ag sarili damot ko na. Why, nagkontrata damot ay. Kitkas lang natin karo ba mi karod. Ah, Kita problema tatatawang kadwada kita ka na piksape DJ ko ana pag empanadaan na. Kita mo oh, di kita kakadwana nga babae di kita sa sexy day. Timalaw dahan. malaw damay. Tata nang patakder damot ti pesto dahin jay korba jay. Ugali tayo sa data nga Pinoy. Uwan kumpad. Kung Talaga. makasursuro kang kat, panawam na tayo nagsursuro mo. Uwan. Kung matagdir ka mo tayo, kuha ka mo tayo, nadaka mo tayo, igit na kalkalsada nga, glako-lakaw. Bayat ko makumpadre no pakada da. Ano? Agbakasyonak pa lang kasi ko sayo sisiman na kagaya mo tumira gayam ta pumatakdiran. Kit napipya, hindi ko malagip po di pinanawanak ni Carmen. Ay wan malagip ka oh. Kumpad. Amom ni Carmen. Uwan kumpad. Slinok sa mo talaban, pa ako na. Palpal lang na. Pinanawan na, mayata nagpangada. Ape pinanawan na kaming kumpadre. Kit hindi na patasan at 75 ba posisyon ng patikit pimanawan. Pala lang mo. Ada ka derot 75 mo ta posisyon. Ay, adda padre. Adda. Irugim yan ta 69. Awa ta 69 padre. Uwan. Hindi kita, gubra kayo nga duwan. Apaw. Wow. Parang nga, Pinangananang. pinangaanaan na. Sila digot sa luyot amin na ka. Sila inyo ta. Ano yun yan? 17 taon. Balay nyo mo tagtakdar. Apaw. Kano, 71 mo. Damot na tayo agtugaw mo. Duma pa. Tugaw naman. Pero may igiling na mo ta. Nagigaya mo ya. Kanya 70 ito. Apo dati ordinaryo na kapatre. Nakadata lang ta. Tapos lang na imang sayagan. So, Pinataan. Sa DJ, 73 pa rin. 73. Wal. Pau. DJ, di may tirakos na. Apaw. Mayata-yata dyan pa nagtrina ka sa'ya. Talaga nga. Tiniritir ah. Gatno na 74 rin. Ay, gat medyo nete, lin na ilo neta. Oh. Ay, simple nga ko neta. Di ka simple Ada na di talaga. 4 at masita na ya. Di ka simple nga talagang padrino madano mo to 75. Ana. Ito masigaw. Ang sikig mo Tira rin taga-anak ka na. ang sikig. Medyo padamgisam lang ah. Amoy purpuro.
Rin to ka taga-ungungak. Matamaan kita, lulunan na ko na. Papanamaya ako lang. Hindi naman, baka nagtalaw. Wag. Isiring ko na. 75 pa posisyon ko na lang. Wakas na. Dalawa ba sa mga